Taon-taon na po tayo sa Islam, to nag-alagad po ta sa simbahang Katoliko. So sa atong kadaghanan nato nga kaniadto giapila natay mga giapilang mga seminar sa katekism. Pero usa sa atong nakit-an diri sa Islam nganong nagbalik Islam ta kini gyud number 1 gini kining atong kaluwasan. Labi na kini pag-ila kang Hesus, no? Kay sa Catholicism si Hesus Dios, anak sa Dios, unya Dios nga nagpakatao mao ginay doktrina diha. Dios og taong matuod. O unya balik pa rin pagin siya aron paghukom sa mga buhig sa mga minatay. Mao gina brad. O wala ta man naglahi diha sa pagtuo mo balik ang Islam motuo nga si Jesus mo balik pero dili siya maghukom. Siya pud magkinabuhi ra pud nga usa ka kini nga ordinaryo nga tao. Usa ka tao. Okay. So ngano man gyud amo man yung panghingusgan ang pagkatao ni Jesus o sinugo, dili na among pagbuot. Dili na pagbuot ni ustad, ni imam, ni alim o ni sa tanan nga mga Muslim kundi maunay sulti sa Allah. So kining Quran maunay katapusan nato karong revelasyon nga angayan unta nato ning dawaton. Pero lagi kay di man ta mag-Islam di ta kadawat ani. Biblia gyud. So anita sa Quran sa giingon sa Allah. So dili ko maglitok anig tinagalog sa dili ko maglitok sa pulong sa Allah mismo. Muingon ko, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qala lahu ta'ala fil Qur'anil Karim. Ma'al Masihu ibnu Maryam illa rasulun qad khalat min qablihi rasul wa ummuhu siddiqat kana yakhulan at-ta'am andur kaifa yubayinu lahumul ayati thumma andur anna yufakun. Di masabtan no? Kato mo original lingwahe nga gipadayag sa Allah kay ang katapusang propeta dili Bisaya dili Arabo. Ang mindset sa tao karon nagtuo siya nga yung pulong ni sa Dios apan nagbinisaya walay propeta ang Bisaya bisan si Jesus dili Bisaya. So unsa may kahulugan ato? Matud padre. Ang Mesiyas nga si Jesus nga anak ni Maria sa Tagalog ito ha. Ay hindi hihigit pa sa isang sugo. So mo na among gibarugan tungod kay sulti na sa Allah. Dili na siya mulabaw pa sa usa ka sugo o propeta. Marami ng mga sugo ang pumanaw ng una pa sa kanya. Ang kanyang ina na si Maria ay isang sidika yung matinuohon ba? Mananampalataya sa kanya. At ang sa matud pa diri sila ay kapwa kumakain ng pagkain na katulad ng iba pang tao, subalit si Allah ay hindi kumakain. Pagmasdan kung paano namin ginawa ang mga aya o sa mga bersikulo upang maliwanag sa kanila. Magkagayon pa man pagmalasin kung paano sila napaligaw ng malayo sa katotohanan. Mao ni importante kay na masabtan nganong mibarog mi nga si Jesus dili Dios o propeta lang yun kay sugo na o sulti na sa Allah. So ani po ta mo relate sa giingon sa Allah mahitungod kang Jesus unsa pud iyang pagpamatuod kay kini di man kini mabasa magyapon ni sa Biblia ato lang ni mahisgutan niya kung magbiblikal ta. Sige. Na diri sa Quran matud sa Allah subhanahu wa taala a'udzu billahi minasyaitonir rajim sa chapter 61 ayah 6 matud diri wa idh qala Isa ibnu Maryam ya bani Israel isugo siya sa Israel ha. Ya bani Israel inni rasulullahi ilaikum musaddiqan lima baina yadayya minat taurati wal injil bi rasuli yahti min ba'dihi asmuhu Ahmad falamma ja'ahum bil bainati qalu hadha sirrun mubin. Sa kahulugan ato matud sa Allah subhanahu wa ta'ala sa kahulugan dul-dul nga kahulugan at alalahaning ng si Jesus mo ni relate sa Allah ngadto kang Muhammad at alalahanin ng si Jesus ang anak ni Maria ay nagsasabi, o ang kanang Israel, ako ay isang sugo ni Allah. So si Jesus sugo lang di sa Allah dito sa Israel na ipinadala sa inyo na nagpapatuo-tuo to confirm the Torah and the Gospel, ang mga batas na ipinadala sa inyo ng una pa sa akin at nagbibigay sa inyo ng masayang balita. Kanang gitawag og maayong balita na isang sugo na susunod sa akin ang pangalan ay Ahmad or Muhammad. So sa panahon pa lang ni Jesus di ay nagpasidaan na siya naapay moabot niya makonfirm po na sa Biblia ato nang mahisgutan ron nga naa siya musunod niya mingon siya nga daghan pa unta akong kanang isulti ninyo di na masulat sa Biblia di na masulat pero sige lang naalay comforter maabot ninyo mao ni ang yang gipasabot gisulti mo ni among barugan nga naa din ni sa Quran
So unsa karoy kalambigitan ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam dinhi sa Quran alang sa atong kaluwasan. Matud sa Allah subhanahu wa ta'ala sa balaang Quran, a'udzu billahi minasyaitanir rajim, sa suratul Imran ayat 31. Matud niya, "Kul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafurur rahim." Kung tinuod mong nahigugma sa Allah, sundan ninyo si Muhammad. Mao na ingon sa Allah nga ipasunod si Muhammad. Og ni ana higugmaon usab kamo sa Allah ug pasayloon sa atong mga sala sa pagkamatud ang Allah ang pinakamapasayloon labing maluluyo. Subot pasabot brad na nga kay niya nga nagsugo si Allah nga mao to tama Ipasunod ang Muhammad. Oo. So, Kay kung dili daw ta mosunod kang Muhammad, dili ta higugmaon ug pasayloon sa So Allah. tudlo ni Muhammad nga si Jesus sama ra sab niya nga propeta. Oh, propeta. So mo na iyohang level nga si mo na iyohang bugat nga rason nga mo ingon gyud nga tong mga isog Islam nga si Jesus propeta ra gyud siya ug dili Dios. Oh. Anhin na punta sa kanang gitawag og Trinity kay Trinitarian man ko sa una. Matod sa Allah subhanahu wa ta'ala dire sa Quran dire sa suratul Maidah gyapon. A'udzu billahi minasyaitanir rajim. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalathatun wa ma min ilahin ilahun wahid wa in lam yantahu ama yaquluna la yamsana alladhina kafaru minhum azabun alim. Sa kahulugan atong ingon, manong barugan namo nang dili mi mutuo og Trinity, kay gisulti na sa Allah, gibadlong na sa Allah. Matud sa Allah, katotohanan hindi mananampalataya. Kumbaga, kung mayong tang religious kay taron niya, magtuo tag Trinity dinhi sa Quran, di ka accepted nga religious pag mutuo kag Trinity. Nga naman giingon na sa Allah, katotohanan hindi sumasampalataya ang mga nagsabing si Allah ay tatlo sa pagkapersona o Trinity. Datapwat wala nang iba pang Diyos na karapat dapat pag-ukulan ng pagsamba maliban sa nag-iisang Diyos na si Allah. At kung sila man ay hindi titigil, ito yung babala ha, mao ni pasidaan sa taong magsigig hisgotan ng Trinity. Kapag hindi sila titigil sa kanilang sinasabi, katotohanang isang kasakit-sakit na kaparusahan ay sasapit sa mga hindi sumasampalataya. Diya basab sa isip Kristiano bro Kenneth no diya sa balaang kasulatan nga usa sa ato ang pilar sa pagtuong Kristiano ang balaang kasulatan ato basab na nga mabasa papamatudan basab nato nga ang pagtuong Kristiano nga si Kristo Dios ug tao nga matuod ug labaw pa sa mga propeta bro Ken. Bueno, salamat kayo tinahod nga moderator. Atong igsoon nga si Brad Alan. Ato mga igsoon sab sa relihiyon nga Islam, no? Nga niya din karon si Brad Ibrahim Valdez ug si Brother Salman ug iyang mga kauban, no? Ako lang iribat jutay itong pamahayag una ni Salman nga dito daw sa Bethlehem walay Kristiyano, di na tinuod kay ang Bethlehem ang naa dito dunay kapilya simbahang Katoliko, no? Ang naa dito unya I have a proof on that. Natay mga makit-an nga mga Katolikong tuwa dito sa Bethlehem, no? Gani ang kapilya dito, katong pultahan kun asa dito si Jesus na imugso. Ikaduha sad nga proud kay itong iksonsab nga si Brother Ibrahim Valdez nga Katoliko kanhi niya nag-Islam niya di sad nato mabasol lang na nya kanhi daw siya nagkandak og mga seminar sad di man ay katinga kay bisan pa tong si San Juan matud pa niya sa unang Juan 2:18 ngadto sa 19 kining mga tawhana nagpamatuod nga dili atong mga kauban kay kun kauban pa nato sila magpabilin unta sila nganhi kanato apan namulag sila pamatuod nga sila dili atong kauban nya doon lagi mga taong buwag sa simbahan nga matuod o manudlo og sayop nga pagtununan. Ikaduha sad nga katapusan matod pang revelasyon mao ang Quran. Anya sayon naman kay nang isulti pero kinanglan siguro na pamatud-an kay ang revelasyon nga gipadayag sa Dios. Of course doon na may tulo ka bahin ang gitawag na to og apostolic tradition o kining Biblia nga wa sa dawatang kinatibuk-an ni sa mga igsong Islam o doon ay magisterium of the church nga babasa nato sa Mateo 28:19 ngadto 20. Unya kanang pagsulti nga si Jesus matud pa dili Dios usa kana ka di tudlo sa kamatuoran sa Biblia. Kay bisan ang 12 ka mga apostoles pulo sila nagangkon nga si Jesus matuod nga tao ug matuod nga Dios. O kato nang mabasa diya wala ang kasulatan litra por litra mismo nga mingon
ang mga apostol. Diya sa Juan Kapitulo 6, versikulo 68. Mingon dre, busa daghan sa mga tinun-an ang may biya mingon si Jesus kanila sa 12. Mingon si Jesus kanila nya dunay pulong dre 12. Mobiya basab kamo. Unsay tubag ni Pedro? Mitubag si Simon Pedro, Ginoo kinsa may among kapaingnan. Anaan nimo ang pulong sa kinabuhing dayon. Nagtuomi og nagsayod nga balaan kang Dios. Litra po litra. Naa sa atong gihuptan nga Biblia nga kini di ay si Jesus gipamatud-an sa mga apostoles sa 12 ka apostoles nga matuod og balaan kang Dios. Naas Biblia. Ya basin mo ingon sila nga dili man na Bibliang Protestante, Bibliang Katoliko man na. I have heard the contemporary English version ng Biblia. Oh, contemporary. Sa Philippians chapter 2 verse 6, Christ was truly God. Sa Bisaya pa, si Kristo matuod nga Dios. Kung dili matuod nga Dios si Kristo, ang saad ni Jesus nga pagbiya niya sa kalibutan, dunay say ipada. Dunay ipada ang amahan nga mao ang laing malalaban. Kung dili sa Dios, dili unta matuman ang iyang gisulti nga dunay ipada, kay di man sa Dios. Sugo ra man siya. Pero kining kamatuoran nga natuman man ang ipada nga mao ang Espiritu Santo. Unya ang kunon man ni dayon nila nga kini siya mao si Prophet Muhammad. Kining Espiritu Santo, pero ang Biblia nagtug-an sa kamatuoran. Juan 14:16, hangyoon ko ang amahan og padad-an og laing maglilipay nga muuban kaninyo sa kahangturan. Kahangturan man. Og kung si Prophet Muhammad panidi, wa man si kauban na tuhangtong sa kahangturan karon. Now, kung dili pa Dios Jesus, nganong natuman man yang tagna? Nganong natuman man yang sulti nga magpadasa? Kay kung dili sa Dios, dili unta matuman. Sama paganalitan si Prophet Muhammad giingnan og basa, wa mo basa. Pero si Ginoong Jesucristo, pag sulti pa ang usa ka sulti, maabli ka, ifata, naabli ang mata ug dalunggan niadtong matawag nato og nagpakitabang kaniya. No? Sa diyang si Prophet Muhammad di man ni kabalong mubasa sa, di man ni kabalong sumala silang pagpanudlo. Pero sa diyang gipabasa siya, wa man si kabasa. Kung propeta pa siyang tinuod, mas matuman to. Pero si Jesus nagpamatuod kanang naa nga siya anaa sa tulo sa Santissima Trinidad, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Juan 5:7. Kay dunay tulo nga witness dito sa langit, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo, o kining tulo usa. Naa man sa Biblia. Una kanasang gi-repute nila nga Santissima Trinidad, lahi man na ila kay sumala silang Quran nga ang kanang Santissima Trinidad mao man ang Amahan, si Jesus o si Maria. Di man na mao ang tudlo sa Kristiyano nga ang Santissima Trinidad si ang Amahan, si Jesus o si Maria mo na nga sayop ng daan. No? Kaya di sad ka pwedeng modify ana sa Santissima Trinidad kay di ba na imong pagtulunan man ang simbahang Katoliko sa Latin gitawan na siya Santissima Trinidad, tulo nga nagiusa. Dunay tulo ka managlahing persona sa usa lamang sa kinaiya sa Dios. Siguro bro kay no, kini ang mo interrupt ka diot aron alang sab sa atong mga kaigsunan nga naminaw. So siguro sab no bro kay dili pud nato siguro mabasol kun mausab na no ang kini ang pag-ila no, pag-ila sa atong maigsuon ng Islam, ilabi na kay ang ilang gigamit bro ken ang Quran no. So siguro makaingon sab siguro ta nga kini ang lahi ang eksplanasyon, lahi ang kasaysayan, lahi ang panghitabo diha sa Biblia ug lahi sa bang panghitabo diha sa balaang Quran no bro ken. Pero ang ato mga pinangga mo gamit ba na sa Biblia sa Deuteronomio 18:18. Di ba gamiton na nila? Mo nga dinha sa timaan nga duna sa sila gidawat das balang kasulatan nga mao ang Deuteronomio 18:18. Gani ang laing malalaban gisgutan kaniya kaganiha naa man sa Biblia. No, so duna lang sila pipila ka matang siguro diha sa Biblia nga ilang gidawat pero dunay daghan sad nga wa nila dawata. No? Mao nga ang atong katapusang stand ini
si Jesus matuod nga Dios ug matuod nga tao. Sa konsilyo sa panahon sa mga church fathers gi humana na wa na nay matawag nato mga igalang debate mahitungod na kay na ba matud-an nga si Jesus matuod nga Dios ug naabasa gyud nato sa Biblia. Dali, ikaw sa una. Salamat kayo. Pwede rin mo i-repeat ang mga pamahig sa Sige, nila, sige. no? Although, dialogue naman isa. Sa tinuod lang, sa inyong ipanghisgutan, sa ato pong naminaw karon dili man mi ipursige na mo na kay ang sa Quran la ikrahapidin walay pinugsanay sa reliyon. Correct. Pero dinhi man gud ta magbarog. Unsa may inyong gibarugan kanang Biblia. So, ang Biblia komposisyon na matud pa ni Brad Kenneth kaganiha, apostles tradition. Dili pulong sa Dios, apostles tradition ang nakasulod diya. Apostolic. So ang amo adring gibarugan dili ni ordinaryo, pulong sa Dios. Pulong sa Allah. Dili na mi musupak ani. Kung sa Biblia kung unsa inyong pagtuo wala mi pakidya pero atong lauman labi na sa imong giingon kaganiha nga ang Dios nagpakataw mipuyo uban kanako. Matud lang to ni Juan. Dili to matud sa Dios. Kay kanang ka Juan 1:1 narisyon man na siya sa tagsulat kang Juan. So matud to ni Juan. Dili mi mo react diag unsa imong gibarugan pero dili na pulong sa Dios matud na ni Juan. So sa amo po sa giingon po diri ni Brother Kenneth kaganiya o gidasunan po ni sa ato igsoon kaganiya nga Listahay giday mo ha. oh ingon siya nga ang tanang tuhod daw mga piko sa pagsimba sa ngalang Hesus. Ako jud mo ingon yun ko nga di na tinuod. Oh siguro na doctrinize lang ka kay atong sugdon gikan ni Adan, si Noe, silang Elias, silang Abraham, silang Moses, silang Hesus, silang Zakaria, silang David, silang Solomon, tanang propeta. Bisan si Maria wala mapiko ang iyang tuhod para musimba lang sa ngalang Hesus. Oh, kisa may nagsimba anak kang Pablo. So nagdason sila kaganiha nga si Jesus dakong Dios na si Jesus matud pa ni Mateo. Matud lang ni Mateo nga kini akong pinalanggang anak, patalingog kamo niya. O pinalangga, matud ni Mateo na. Pero adto na puta ni Pablo, si Jesus dakong Dios mangluluwas. Matud po na ni Pablo. So sagi dason ni Brother Kenneth kaganiha, matud niya kadna daw ang gipasabot nga namiya sa reliyon kami daw na dili na tinuod nga kami. Wala mi bulag, mibalik mis tinuod. Kisa man mi bulag kanang doctrine ni Paul. Ngano man na kung imong basahon ang Biblia, si Pablo ug si Pedro naglalis pa na mahitungod atong ilang mga doktrina. Oh, maunay apostate na si Pablo. So, kung imo nang kuanon og ayo sa kasaysayan, kana si Pablo maunay klaro nga mibulag. So, ang iyahang pagdoktrina sa katawhan gitawag og modern Christian karon. Actually, Paulinian doctrine ni karon, Paulinian Christian. Mao ni nga nanimba na kang Hesus. Ang una nga pioneering Christian sa una wa man manimbang Hesus. Kana bitaw giingon sa Mateo 28 katong giluwatan ni Brother kaganiha nga gisimba siya sa mga apostoles, dugang naman lang na siya sa bersikulo. Pero dili na nimo makit-an karon kay wala na original lagi ron nga Bible. Gani nagtuko na gani sila Biblia naghimo na sila nga gibudugangan na nila nya. Kasi bilang brad no kay sa sunod na pod nga topiko ato nang sigutan Biblia ug Quran no. So mo-focus ata sa pagka Dios ni Kristo. Kato kaganiya brad no ang sa pangutana nga ang Dios ba sa Kristiyano or ang Dios sa Biblia. Gusto nako nga madung sa imong brad no tungod kay murag side ko murag taas imong kasinatian no. Ang Dios ba nga gisangyaw sa mga Kristiyano? Ang Dios ba nga nga nasuwat sa balaang kasulatan? Mao ba na ang Dios nga gisangyaw sa mga Islam o nasuwat sa balaang Quran? Ang among Dios ni Abraham, Diyos ni Adan, Diyos ni Moses, Diyos sa tanang propeta, Diyos pa gyud ni Hesus. Pero sa pag-ingon nga ang Dios sa Kristiyano nanganak, dili na madawat. Dili na madawat na. Kay ang kuan manggod diha, nganong gisimba manggod si Hesus? Ang amo pangutana diri, kamutanan diri, pangutanon ta mo. Nagsulti ba gyud si Hesus diha sa Biblia nga magpasimba siya? So ato na ipatubag nila diha. Wala gyud. Wala gyud. Wala siya order. Pero ang Dios diri sa among Quran, matud sa Allah subhanahu wa taala, A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Innani anallahu la ilaha illa ana. Fa'budni wa aqimi salata li dzikri. Sa pagkamatud ako si Allah, wala na ilaing Dios nga ngayon simbahon gawas nako. Halarin ninyo ako o pagsimba isip paghandom kanako. So ang Dios diri sa among Quran nagsugo nga siya magpasimba. Ang problema diri sa Christianity, si Jesus ba nagsugo pa pud sa Biblia
nga siya magpasimba. Na mora yung pangutana. So nito sa Kristiyano, Brad Kinit, no, tawagan ng iribat ang mga pamahayag may kalabutan sa pagtuong Kristiyano nga matud pa dili madawat sa ato mga kaisunang Islam, Brad Kinit. Usa niya na ang ilang gipanggugatan nga walay original ang Biblia mo nga dili ang ituhuan, pero sumpaki kayo kay ilang gigamit pagpamutuon nga dili Dios si Jesus pinagis Biblia. So inconsistent ang tawag nang na. Kaduha, ilang gisgutan kaganiha nga si Jesus wala malansang, pero tong igsuon kaniya misulti nga sa dihang namatay si Jesus mitinga man siya, ele lama sabagtani. So inconsistent, ikaduhang inconsistent. Libro ni Muhammad Isa Sabuelo nga naa sa kumagkamot sulti, si Jesus temporaryo nga Dios, sumpaki na sad. Unya ang tulo ka pulong nga sumpaki di ka na managsama. Unya kung atong tanawon nga nung grabe lang kapungot kang San Pablo, Galacia 1:8, pagbantay ka mo kubikan kay kung doon na gani manudlog bakat bisan pa siya anghel ipatunglo siya. Mga ligon kang sulti ni San Pablo. Muna nga di natay katinga nga dunay masuko ni San Pablo. Gigamit sa pinangga kaniya Deuteronomio 6:4. Shema Israel adunay Yahweh ihad. Dili kana Shema Israel adunay Yahweh ihad kanang mabasa o kana mabasa sabna diha sa Marcos kapitulo 12 bersikulo 29 timaan nga si Jesus nagpaila nga siya usa sa gisgutan dito, Shema Israel adunay Yahweh ihad. Unya kinisang gigamit niyang Juan 17:3 nga wa niya tiwas sa pagbasa, sama na gud nga ang lapok maayo sa mata. Unya kundi nimo tiwason pagbasa sumpay dito gusto kang mabuta perting butahan nimo. Mao nga inconsistent ang gipangsulti sa ato mga igsoon. Dili matud pa dili Islam ay Islam matud pa sa Jesus. Unya atong baruganan dili sa Islam. Unsa may qualification sa Islam? Kung mo tanawon ang Webster Dictionary, ang Islam midawat nga si propeta nga si Muhammad propeta sa Dios. Pangutana, kanus aman misulti sa Jesus nga gidawat niyang propeta si Muhammad? So ato na ipatubago ni ano? Kanus Inyo, aman. Sige. Di ba? Okay na. Kay mo man nasa diksyonaryo. O di man na may tabo kay nag-una man si Jesus ni Prophet Muhammad. Subot pasabot So, dili. subot pasabot bro kay Qualify. nga ang bot pasabot sa Islam is mituo nga si Muhammad propeta. Oh, so kanya imong ginigar nga wa sila makita ni Muhammad og si Jesus. Usa man pagsulti ni Jesus wa man tay. So, ato na Wa man ipatubang lisod niya. bitaw na pamatud-an nga tanang ang tanang propeta matud pa Islam lisod na pamatud-an Si Moses, si Abraham, si Kay Jesus. ang definasyon sa Islam mudawat man mabitaw nga sila nabalik Islam man sila. Aya na sila mabalik Islam mo deklara na sila sa publiko nga midawat sila nga si Allah ang Dios o si propeta Muhammad. Nga ilang dawaton bugtong propeta si Dios. Unya muna usao man na pagsulti ni Jesus ang nga nauna man si Jesus. Mo nga inconsistent gapon. Nya basin matingatan ano man gitawag man si Jesus og Dios ko nganong gibiyaan mo ako. Dili na dili siya Dios. Ngayang gisulti kay ganiya. Ginangita maglang Dios. Dita malimot nga ang kanang pagsulti ni Jesus katubanan kana diya Salmo 22:1 nga kini di ang Mesiyas ang magada sa tingog sa katawhan musulti Dios ko nganong gibiyaan mako. Mao nga hinaot mabuka ang atong mga mata dili tuyo nato ang pagpasakit kun dili ang kamatuoran sama kana sa katambal nga pait ug aslom kun imo nang tumaron pero luyo anang tanan dunay pagkaalin. Bro Ken, si propeta Adan, si Moses sa uban pa Muslim, uyon ba ka na isip Kristiyanos? Di gyud na mahitabo bradalan nga pag-auyunan ng naang ano man. Unsa may tribo ato, unsa may pagtuog tinuan atong mga Patriarchal religion ang ila ang pagtuna na sa Hebreo kapitulo 1 bersikulo 1 ngadto sunahan. patriarka. Atong basahon para maklaro ginato nga di ta musulti direk pinasikad lamang sa mga pulong kay ma-inconsistent man sa kung tanaw na to magkasumpaki naman to mga pamahayag. Lisod naman kayo na magkasumpaki. Hebreo 1:1 sa kara Tapusan nga pangutana bro Ken, no? Tungkol doon na pagkayo sa kabineto, si Kristo wala malansang, wala mamatay, wa mabanhaw, isip Kristiyano, imo ba nang madawat? adi na tinuod kay ang ilang libro sa nagsulti nga matuod nga Islam si Jesus kay sa pagkamatay nagiputos magputi. Inconsistent na sad. Wala matay, wa malansang niya pagkamatay na siyang libro giputos og puti mo nang mayon sila nga Islam gyud si Isa
dili masumpaki na sad, no? Nakoy nga ang kamatuoran si Jesus matuod nga Dios, ang Biblia pulong sa Dios. Og wa kana makalumpag ila mga argumento kaya to nang gisulti kaniya inconsistent kayo, dili makalahutay ang mga argumento kay magsumpaki naman pag-abot sa unahan. Pero salamat og may udto natong tanan.